Atubangan sa suspect, giplastar ang mga ebidensyang nasignit sa mga pulis sa Lamitan City, Basilan, sama sa pistola o gituuhang shabu. Nakuha kini sa posisyon sa amahan nga gipapulis sa mga anak human gihasi ang ilang inahan nga naa sa tindahan o gidagmalan. Bisan ang mga silingan, dili makatabang kay armado ang amahan nga giila ni Police Major Arlan de Lompenes, ang hepe sa Lamitan City, nga si Michael Batayola Manuel, 43 anyos. Mga 5:30 pumunta yung misis niya doon sa estasyon. At pati yung anak na, yung tatlong anak na babae, pati yung son-in-law niya. So yung isang anak na babae, 16 years old, minor de edad, nanginginig pa, umiiyak ng interview ko. So ang sabi nga nila, palagi daw ito, pag sabog or lasing ito, binabantaan sila na papatayin sila, pupugutan ng ulo, saka babarilin yung ulo nila. Nahitabo ang insidente alas 4 kagahapon sa hapon. Sa saysay sa mga anak, hubog kaayo ang ilang amahan ug nakig-inom pa kini sa iyang mga barkada. Patong-patong nga kaso ang atubangon sa suspect nga amahan sama sa paglapas sa Comprehensive Dangerous Drug Act, Comprehensive Law on Firearms and Ammunition ug Anti-Violence Against Women and Children Act of 2004. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.